hain si Jinjin? Ha? Uy! Hain na sir! Pagtarong, ikay akong ipangutana. Hala sir, wala akong kakilibutan sir, wala pong tumagmata sir. Wala dito sa kwarto. Ha? Uy! Ano yung harap ko din is palibot sir uy? Ato pong itaon. Ano sige, tabangin ko. Siksing ko na ito ang palibot inibaya. Ha? Hindi na makita na ito si Jinjin. Tara. Galit sir, galit sir. Ay, magaling si Jinjin. Jinjin! Jinjin, anak! Ay naman yung bataaw. Sir, wala manggit sir uy. Mau lagi. Wa ba ka ito makagawas? O kinsa sa kayo mapagawas niya? Wa sa tingali ito kagawa sir uy. Sabi ni bataa, kuwang para ba ito? Kuwang para ba ito kabuot ni bataa? Ay, ka to. Ang nerating ito sir. Ito lang pangitaon. Kinala makitaan tayo ito. Uy! Ano na sir? Uy! Papa! Uy! Uy! Si Jinjin! Jinjin! Tara! Ito sir! Sige na, abay ito. Papa! Tay! Dali ka, tay! Oh! Dahin man ka. Sir, ito sa ninyo. Oh. Dahin man ka, Jinjin. Tingin mo tao ka day, Jinjin. Uy! Natakbo may pangita ni mo day. Ano ng Jinjin? Ano ng Jinjin? Ato! Dahin man ka, digigikan, ha? Dahin ka? Tago ni Jinpil. Iya ko. Bayaan dito. Kakahuyan. Ako Tago-tago mo ni Sherper? Adlok ng Jinjin. Sige, tala. Ato ta susod. Oh, hello Shane. Mura makagisapot. Gisapot gyud. Come on. Buntag sa'yo, gisapot na ka? Naglagot lang ko. Lamay kay patay tao. Hoy, kuyawa ba nimo? Kinsa nang pudong kunta? Ang tanang tao diri sa mo. Ang tanan gyud? Ang tanan lagi gyud. Labi na ang retarded. Wala pa tingali kay pamahaw no. Nga naman, i-treat ko nimo. Unta, itreat unta ti ka. Naguwat magugumpapa ng mata. Kay istoryahan ako siya bahin sa tong plano ba? Makahuwat ra bitaw na. Unaha ko bi. Naglagot ko sa mga tao din he. Hala, sige. Wat ako diya. Manuroy ta. Ayaw pagdugay ha, Elmer. O lagi. In 15 minutes, abot na ko diya. Sige. Bye. Bye. Shin, pamahaw na ko no eh. Sultihin mo lang ko. I-treat ko ni Elmer og breakfast. Pero, Just leave me alone. Palaw ko das kuha sa kong kuan bag. okay. Your wish is my command. Bye. Kuha ba? Hey now, let me hold you. It'll be Ay nalaga na ugoy. Oh, ha? Parang ito sa ni Ben. Sa bird. Yeah, okay ra lagi. Dili man ko nila importante. Sure ka? Okay. Okay sa ha? Oh, let's go. Be, Jinjin, be, sultihin mi si mama ni mo Perla. Yun sama ni mo pag uli din sa ato. Ha? Yun sama. Oo, bitaw. Kung wa ka magatultul din eh, ganun, nabalik ka man din eh, ha, Jinjin? Be, Tatabangan man, Jinjin, migo. Nakatugat susulo, puti. Papa, barug-barug. Di imo tang gidadin he, mga amigo, aron atong pasalamatan. Manaman. Salamat, Jinjin, migo. Mas mayo. Unya, kining, Giyon sa man yung pagpasalamat. giyon ha? saman, be, giyon saman? Anang, salamat, migo. Hmm. Nuoy ng Jinjin, hilak Jinjin.
Maay kay nakatultol din ang imong amigo din sa atong bahay. Oh, ang Jinjin, tulti man migo. Awa, anak Jinjin, ay anak, awa. Hi everybody, my name is Jinjin Baruela. My father name is Vincent Baruela. My mother name is Perla Baruela. My sister name is Shinpearl Baruela. I live in Juan Luna Avenue, Mabolo, Cebu City. My telephone number is 236-3854. Anak ka Jinjin, papa, sulti pa Jinjin, papa. Sama. Ano Jinjin? Uy, ako papa Vincent ug mama Perla baya. Uy, teacher. Anak Jinjin. Very good. Mayo. Very good, retired child. Anak, papa parihan ingon Shinpearl ba? Angkin na papa, anak na very good, retired child. Anak, anak. Oh, Perla, sa gibuhat sa atong anak sa iyang gipanulti karon, mutuo ka nga retarded child ni bata? Ma'am C. Oh, Ivy. Nakadungog ba ako sa inyong mga panagsulti ni Papa, ha? Unsa gudi ay madayon yun ay inyong pagpamay? Oo, kay suod man ni Paul ang amahan sa fiancé ni Elmer. Fiancé good town, mura biya nag madayon o pabiyan ay klaro. Mamay namin ni Shane Pearl. Kuyog ta ha? Unsaon man ako pagkuyog na duty man ko sa call center. Pero sa kasal po ko next year, ikaw ba agad ang maid of honor ha? Hay, di gyud nako feel Ma'am C ang muadto, ambot na lang. Ivy, basig na'y makadungog. Makasulti kang Shane Pearl, may ubos niya nimo. So what? May noon para makahibaw siya na dili ko gusto niya para ni kuya. Baby, dili kita magbuot. Dili kita mo impili. Basta makigstorya ko ni kuya kay di ko gusto na maminyo siya ng bayhanan na naay ikso na retarded. Be sensible, baby. Dili lang natusupakon si kuya good nimo. Okay ra Ma'am C, okay ra gyud kayo Ma'am C. Total dugay pa kayo ang kasal, daghan pa kay posibilidad na daghang mahitabo ug di mahinayon ang kasal. Diba? Indot kayo, fresh air. Nga, dagang kayo tanog. Green kayo ang matanaw ni mo ganik. May nanawag ka dito sa excuse lang siya na. Ano? Hello ma. Igura kung nagpahibaw nimo, nagasulti naman ni Papa nimo. Na si Papa ma? Palihog ko be? Kuan na, ning duty na. Walay problema Elmer. Dako siyang uyon. Ug karong hapon pwede na gaitang mamay. Ugma na lang ta to ma. Pero sige, okay sa karong hapon. O lagi. Kita-kita raman. Di na kinahanglang daghanon. Pila ramang good. Gipangita